Guys, wala mi mag-expect guys nga inani mitabo sa mo guys kay. Silto kay sa kay nawami mag-video ron tami mag-vlog diya tapos. Damit begining. Nos na. Ako lagi Hindi, kinapayasan mo din ang gipanggukod. Mga kay kusugay ka makadagan. Kami may magibilin. Pag gusto, lilikay ko. May gani kay Aptik Tintin. Nagdala mo sa tugbato ang isa gina. Ako pigi mo. Dagan oy. Ana start sa magulak. Gubong-buang ang alam mo mga bugoy ag Ano mo misteryo dito? Bato ko gilawas. But wala ka ni masamad ang wala ka man masamad ka ang kilid ani makamba ko. Basta guys. Wa mi mag-expect na may tabo sa mua. Unta happy na mo sa inyong gibuhat sa mua guys. kasayang sa ninang gihatag ni nay guyang. Iyara mo sa uton si Simba daw. Manumbong ko kitoy. Manumbong ko. Nag-apply para ko gumar Mayra. Ninigawan. Inaning naitabo sa mong naong. Mayra imong giwan. Mayra na gyud. Mayra gabaan. Amo pong kameraman, tunto mo nagdagandagan po sa safety kayo. Nagdalang motor niya kami. Nakapang. Yan guys. Among i-post guys ha. Ako gyud girumbo okay. Nakahuna-huna ko sulod sa kanang kamaisan ko. Asa kaya nito na amo. Sus na. Sus kay mga isang. Hindi, alik-alik mo teryo. Alak kasi Isukutin. Naunan may dak. Didakan mo si teryo. Ako may game. Sige mo sa mong TikTok sa dalan pa. Awali nakapunalan. Gilang makabalos ta sa ilang lugar. Pa baka masamad akong kilid aning. Makabalos ta ang lugar nila. Makalaag la sa tuwa. Naganta. Iso kayo sa kitong lawat. Di na tamo ba di na mo ba sa may matok ako. Pulipan. Matok. Uli na tabi. Nansa naman eh. Pero guys, dili lalim. Sada na kay view bro. Unsa man lagi. Wala man tay bisyo, dili man tay may mga bugoy pero anong nainani man. Safety. Ang dili bugoy. Safety. Bugoy ba dai Bugoy na imi. Bugoy na imi ling. Bugoy ba na imi ling? Dili mo bugoy. Perting buguya. Wala na ko ang sa helmet, wala isang rada. Gani kay wala gipatanggalan kay ato mga ligid sa tong motor. Laag pa. Yanay ko nga. Aturo to yate maabtan na sa tatong yat. Tara kay gusto na kay ulan. Safety. Basta maglaglag mo, mag-green yun mo kay naisagbutan mo. Mura na nag-iti-itigan, mura kalibangan ako. Mura kalibangan ako. Mura kalibang. Hala nagbalga. Ato sa mi guys, mura kalibangan ako ulo amo kumusakay. Kamo ta. Dire tayo. Dire na kan dili ko. Ay ko dala sa helmet lang. Kuya ako dala. Itik dala gi karon lang. Dala na ang duha ka helmet. Amin na be. Dire na. Ta. Dala na duha ka helmet. Kaya pa nimo na. Amo nang yapi. Ang drone nana ang. Dani. Biya ako. Asa giutang. Hey guys. Bis mag video me. Nane. Ta. Sus, paksub na. Kami tikinig na. Gini mga kuan maka. Lag na diri Tintin. Dito kanina yung naging dagan. Todlo lilulo sa unahang. Ayan na. Wala ni makita. Kaya wala nang tagiya, buang-buang mo. Kaso diri mo ko na nakakuan Ginoo. Nasa chinilas dira. Wala na gamit todlo lilulo nga katong ana mo. Dili ko ang naong anak daw likod mo. Sumpag. Kadi malas bagay natuan. Kadi. Ay. Yatay man to eh. Basta. Mumuli taw. Muli taw, yatay magdala ko magkauban karon ni ate. Naganto sila, tawuban ta mo. Ako na wala na lang may malinahon. Bahala na mo kaluyan mong Lord sa inyong gibuhat namo. Bahala mo eh. Wala ninyo, Lord. Ang minus 10 mo sa langit. Ha? Ulan na. Sana. Apil na ba? Palungan na